kani kung i-offer nimo para ni sa tulo ka rason. Na kung pareha ta og rason, I encourage you to do this one. Unang rason is utang. Katong nasa kong video, may manakitaan. Tungod kay daghang kay kong utang, I need side hustle. Aron maka patch up sa kuwang nga mugasto biya gihapon ko. Ikaduha para sa pamilya. Kay nam ko pamilya, nabiya ko yung mga anak. So unsay amo ang gigasto? Mga biya sila og baon. Na sila'y pangayuan ng mga projects sa eskwelahan ug uban pang gastuhan. Dili biya needs lang. Needs lang imong atimanon. Dili sa eskwelahan dili na nato need, pwede kay di nato pa eskwelahan natong anak. Di man na need ang eskwelahan. Pero ganahan ta, want na niya, ganahan ta atong anak, nindot og kaugmaon. So tungod ana, ako ning gibuhat para sa pamilya. Kay na ako'y gusto para sa kong pamilya. Kung wala ka na, basin dili ni para imuha. Kung ang last is para sa future. Now, I'm 15 years in service na. Pwede na ko mo retire. Nanang for the future. Ganahan ko mo early retire. Sige ta og trabaho. Usahay ka nang makadrain. Ganahan ta mo relax usahay. Dili siguro mo retire dayon pero bakasyon. Pero kung wa man tay kwarta, di ita ka bakasyon. So, ako for the future nga inig-retire na ko pohon bisag wala na ko'y trabaho as a teacher, nagyapon ko'y income. Na ko'y source of income. Or tungod ani nga income, maka-generate ko og laing source of income like another business. Na nakanindot ani nga kung imo ning maigo ning tulo, makaped kasi mo utang, ma-provide ni mo imong pamilya, o ma-ready imuhang future, nakanindot ani, ma-enjoy ni mo life. Don't get me wrong, money is not the center of this. Dili ang money. Ang center ani is ang para sa maayong kaugmaon sa imong pamilya. Money is just a tool. Ang money imong gamiton, dili siya mo'y importante. Nigdaot mo sa kwarta, buhata to para sa iyong pamilya. Money is not the center. Pero, I hope you agree, karong panahon na, dili na ka mabuhi na walay money. I hope you agree, na karong panahon na, money is part of life na. No? So, dili siguro ta mga mahimong dato kayo, pero mga siguro ta nga makatangtang sa utang o maka-enjoy ta sa tong hinaguan. If you agree with me, I suggest buhatan ni nga negosyo. Buhata. Dili kay i-invest lang ha. This is not investment, palihog. Kung mo-join ka ani o mo-start ka ni nga klase nga business, I will not be asking for your capital only. This is not investment. I will be asking you to do something. Mag-business kita. Magnegosyo kita. Ug like other old business, muhatag kag time ug muhatag kag effort. Di nimo pwede salig imuhang business sa laing tao. Ang akong function is will be your mentor. Ako ray mo tudlo nimo unsay buhaton, pero ina kay part ani. Imong tong kapital, imo rang isalig sa laing tao. Ayaw. Once mo start ka ni, imo lihoko ng business. Kay pwede yun nga kung may kay ka o business, basin malupigan ko nimo sa ako ang income. So, tell me kung ganahan ka, kung dili. No need to reply, no need to comment. Just let this go. Yeah. Ayo-ayo amping.